Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Gitutukan karon sa Committee on Environment sa Davao City Council ang pagpasaog ordinansa nga nagaregulate sa gibug-atod sa karga nga graba o yuta sa mga truck gikan sa quarry operations. Kung ano atong sayron sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, kiniaron nga malikayan nga mga guba ang makongkretong dalan tungod sa overloaded nga mga truck nga nagaagi. Mga guba nga konkretong kalsada tungod sa nagaagi nga dagkong truck nga dunay kargang bugat nga graba o yuta. Kini ang buot malikayan sa mga konsehal sa Davao City, labi na sa 3rd District nga sagad dunay quarry operations. Ang concern sa mga konsihal, especially dito sa mga quarry operations sa 3rd District, ang ilang concern is ang atong karsada na pod. Kung overloaded magod ang truck, maguba ang karsada. Busa, ginaduso karon sa Committee on Environment sa Davao City Council nga i-regulate ang quarry operations sa syudad, labi na ang gibug-aton sa aggregates o ang raw materials sama sa graba ug bato nga karga sa mga truck pinaagi sa pagpasa o Quarry Regulation Ordinance. Sa proposal, 18 cubic meter ang ginatugot nga karga sa mga truck. Apan ang problema, dunay mga truck karon nga mas bugat ang load capacity hangtod 25 cubic meter. Usa sa ginalantaw nga probisyon nga himuong per cubic meter sa overload ang penalty sa mga masinupakon. Ang among nakita dito nga himuon na lang per cubic ang violation. Ang penalty ba, baka mag 1,000 per cubic para at least ang mga koridor, ang mga violator mamatngon nga di sila mo violate because sakit po ng 1,000 per cubic, no? If ever nga ma-approve na. Buot sa makasiguro sa mga konsihal nga muagi sa dili konkretong dalan ang mga truck. Kung konkreto man, ang City Engineer's Office maoy mo certify nga ang dalan dunay kapasidad nga agian og mga truck. Kung muagi man sa barangay road, kinahanglan sab og certification gikan sa barangay. Sa karon, dunay tulo ka pending application sa quarry operators sa 3rd District nga padayong ginahisgutan sa konseho. Sara, sa karon na napas sa City Legal Office ang draft sa maong ginadusong ordinansa aron nga matun-an pag-ayo ang mga probisyon niini. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.